Tanahon sa doon ako be. Kung gi-confirm pa ko atong pangalan ng FB. Ito na birthday me. Ladyo kong naligo karon ba? Pak! Para dili mawalang baho sa iyang kamot. Muta! Dos, man akong kwarta diri ba eh. Pero sige lang, tanahon lang na ako kung gi-confirm ba ko niya. Tos ako. Atay piso naman nahulog ba eh. Imbis dos na tong kwarta. Ipidyo matagang isa ka piso. Pero sige lang. Tanahon lang siguro na ako kung gi-confirm ba ko niya. Atay wala pa mo kanya gi-confirm ba eh. Balik man siguro to yung gihatag sa kuha na pangalan. Sinula to sa ulan sa iyang Facebook. This is siguro to siya. Ako na lang na IPMB. Di para mapansin ko niya. Na. Igor yun na kasi nahurot ng piso. Kasak ko eh. Siya araw wala ko niya i-confirm ron. Kasak ko eh. Siya araw wala ko niya i-confirm. Katawan ako nagbalik online ba? Sus, wala GPM. Dili jo ka na i-confirm. Dili naman siguro ko cute ane. Cute magana ko atong part 2. Uy, ilan siya? Satan, sabi. Gusto na sa agaw ito ano? Natubang na ito niya sumod sa barangay. Wala nga to. Mahay doon nga ito nga kutong natudlo ba? Mali na ito de. Pero banga mo sa misturya. Di siyam sundong sa iyang igagaw nga. Dagag mga chicks, mga babae, mga mahal, mga baby girl. Baby girl. Speaking of baby girl. Mana ko'y baby girl eh. Takdam tong agaw eh. Uli sa kong jinsan na eh. Ipaminaw ko nasuko sa agaw sa kuwa. Adto na ko kay basig mabiyaan ko sa last trip diya sa Masayro eh. Ay ko agaw diri ba? Ito na ko. Nahawaran eh. Asa mga pasahero ron? Wala lagi ko ni turno do sa turuhanan kay para dire ra ko turno kay prasikop tanan ba. Ampo yung masahero daghan pagtao daw. Puro nagpaabot gyud sa mga anak mod ni. Kunya ra sila paan ya puno sila diri ha. Asa nang mga ubang pasahero te. Gas so Sayro eh. Sayro ba eh. Purinir mo lagi na eh. Dapat ko niya maligo siguro di swimming pool ba. Boss, balog boss. Oh, Sayro ka? Oh, masaya ka, balog ka? Oh, balog boss. Tara. Inihar ko nagpaabot rin ba? Play pa balog boss. Ikaw ra. Mahal lang ako ra. Dili ba ikaw ray bahala play ni mo. Tara. Tara, inihar ko nagpaabot. Ngawad eh. Mandi man yun. Busy pa chat-chat. Mura din nagka-chat ang kagwang. Ay, basig i-confirm nila siya atong kuan eh. Hindi pangayuan niya og atong pangalan sa itong birthday mi. Di ko motoo bay. Nagtuon sa nako be. Tinuod ba yun nga i-confirm na siya atong babae. To sa ba. Murag minus mga reply ni Bible with Dre oy. Dre na area oy. Balin sa pikas be. Ay nana. Warag tirada oy. Chat naman bay naga. Kuha na mo tong kuan. Kuha na eh. I-confirm na ko na ya. Kanusta naman? Gapon. Dre mo ko gapon. Man kanya ato. Kung wala lagi gichatan lagi. Yan, nagchat-chat mo ron. Oh, chat naman. Yung sa may pangalan to bay. Sel nila raman to. Grabe di ba magpatanaw? Ay, nagtanaw na. Basta ilogan panong nimo to. Discord na sa nagchat niyo do aron. Pero man, pero bago pa ngayon nagchat ato good. Bago pa. Bago pa eh. Wala pa ka si Kuyab no. Di pa ka relate na mga uyab-uyab no. Wala pa din.
Ako maingon si mo, ayaw siya dali-daliana. Ayaw siya dali-daliana, ayaw siya dritsuha. Ha? Kay makauna-una man na siya. Makaingon siya sa sarili ba nga? Ayati. Nga na, day na day. Makaingon siya sa sarili nga. Kaya naman siya sa sarili yo. Makaingon siya nga. Si girl, siguro kuha ni, kay iya magkong gidritso. Nakaana man na siya. Di ka karelate na. Kaya mga kauyab, 20 years na mga kauyab. Di ka karelate na. Sige na lang tulala, gimingaw katulo ang luhaya. Sa kalibutan gusto na gumawa. Basta ako maingon si mo ha. Ayaw siya gritsuha. Hinay-hinaya lang hantod sa makuha niyo siya. Pagkapait, may yung tagang ako. Ang gugmasay mo, pwede rara yung idilit. Anak day. Pakiligon ni mo, pakiligon, anak. Sige. Lah, undoy man ako. Ayati, good. Papa pa. No, papa pa. Harder, a bit harder, yow. I'm a rider, provider. Waray. Hey, what's up, man? Tay. What are you doing here? English bang. Sige, English na. Bisaya mga anak ko. What? Sit. Okay, thank you. Di manggod kay kung pasahero ganiya ba? Foreigner, nagtakdan kog English. Sus, nagtaw ko ganiya. Sa purnir ba? Daliya ra pud mo nagatuon ba? Ay langan siyempre, kita advance man ta mag-isip kay Pinoy man ta. Unsam niya atay. Gabi. Iya. Yawa, ay dali ra magayo mga catch up ug mga kuan ba? Kwanto foreigner ba kuno tubok? Luton. Sa kuluton. Nya putot nga busok. Kulot na busok. Gago man siguro na ako to bay. Say gagawin mo. Mo kay nato. Nakay picture ato tanaw na ko para kita ko gago ba dili. Dara o, yan na ba? Kailan ka na? Mauna, mao din na ni sakay sa mga ganiya bay. Away foreigner, lunggo man na. Lunggo ni. Ngunit dahilan, bantod na sumunan ko. Ay, lunggo rin na dahil. Naka-English mo ginagan. Lunggo na, ilungguan, Lunggo ni. ilungguan nato Dila ra nagkita pa nila ato. oh. Gila-ila ilungguan, atay kayo. Ano pa ito? Kung saan mo dali? Nakita naman ako na siya diri kanya. Eh, niadto ra po ko ba, giduol na ko siya kay nagchat. Murag nasa ka chat ba? Wala ko na, gidi bay, nakuha to niya tong. Ito ganing dito sa pagpa-birthday na to. Ato Itong sa- chicks ba? Itong chicks sa Kilario? Oo. Patay. Confirm na siya eh. Pero pila ka adlaw to ni magihula. Dua. Oo. Yati, mamabataan mo nga. Naputol lang chat-chat siya ba? Napot mo. Mo kabalo ba? Nakikachat? Yato mo dali nakitanta mo. Nga nagtambay dali ah. Oo ganin no. Yadto ra bugod diri kanya kana silip na ko siya baka nagchat-chat sa ba. Kung nga kumutuo ni ka-chat bay pag ko ni i-confirm na gid siya atong chicks dito. Oo. Grabe na. Ano naman itong bayana dahil? Siyempre. Eh, wala kaya na pagkagiguyab no basi ditsuhon niya ba ditsuhon. Oo. Hindi na ko siya nga hinahinayon lang niya kay para kiligon sa nadaan ba. Layan yung mugduot. Hantod mandutan ba? Makuha ni mo ba? Tama po siguro no? Dili-diretso ang babae. Dili na dapat ditsuhon. Yan eh. Sabay, sa day oras bay? Nga dai. 11. Bipin mo day? Mausok bay. Mau ba? Balik ko. Sayro ron. Muli na ka? Mao dai. Ayati. Si. Ya, ulas ako sa inyo bay. Sige. Ambeng. Grabe fighter magayo mo. Fighter Fighter kayo. magayo mo drive og motor ang tagbuang. Hawat kayo eh. Tot Bangki. kayo. Pero sa na oras gani? Alsunse, 5. Panyod to nang puday no. Basta katong gingon ko si mo basta ka nang babae gani nga bago ka mo nagkaila. O bago ka mo nagchat-chat. Dalagi Ayaw ako siya nagtumanon ditsuha? na. Tumanon na. Hinayon na mo siya. Hinayon na nimo. Antod sa mga hinahinay po na siya ka hulog sa imo ha. Sige. Damat sa tamba. Iti ang PJ. Amo kita nagdala to uyab dire maayo mong matambag. Tama po siguro to yung gingan niya sa kuha nga. Dili diretso ng babae. Tapat ana-ana. I love you ang tanaw ko to. May ganin niabot siya. Dili baya masabtan ang utok sa babae ron. Tukol-tukar baya. Pero teridahan na nako to sulod.